sa i-open yung Bible sa Hebrew chapter 11 verse 5 to 6 lang. Verse 5 to 6. Duwara ka verse. Akong basaw na. Di paminaw mo, ningon siya. By faith, Enoch was taken from this life so that he did not experience death. He could not be found because God has taken him away. For before he was taken, he was commended as one who pleased God. And without faith, it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists, and he rewards those who earnestly seek him. Kailan mo Enoch? Oh, katong kuha siya. Isa na si Enoch. Kato na nag-study sa Bible din sa'yo kasi ikuha. Wala pa yung Bible ka time. Pero gikuha siya sayo sa Ginoo. Siya ang mahog o pinakabata nga nawa. Pero wala siya mamatay. Ang uban nga mamatay 700 years old. So anong panahon ba? Mabot 700 na pamamatay. Uy. 700 years old na pa nangamatay. Ano siya? 365 years old. Gikuha na siya sa Ginoo. Diba? Nakadungog na siguro mo kasi ang pinakabata. He was taken by God. Nabuhi siya, nawa sa kalit. May ilang istorya sa nasuot sa Bible. Pero wa mo kaila kinsa gina si Enoch. Ha? Mao na lulo sa lulo ni Noah, si Enoch. Ang iyang anak si Methuselah, na usa sa pinakadako, mao siguro pinakataas og edad siguro, 969 years old. Una siya namatay. So nakasakay siya sa kanan ni Noah. Wala. Kay lulo pa man si Methuselah. Isa dihang nanganak siya, ang iyang anak palag Lamik. Lamik. Kala si Lamik mao ni papa ni Noah. Oh. So gikan ni Enoch, ang edad ni Enoch 365 nawa na sa gitaken away from God, gikuha na sa Ginoo. Then si Methuselah 969 years old. Niya si Lamik 777 years old na siya namatay. And dayon si Noah nanganak og tulo ka buok, di ba? Si Seth, si Ham, ug si tinga ato sa nakalimutan ko. Tulo ka buok yung anak. Japhet. Si Japhet tulo ko. Pero kini siya lulo sa lulo ni siya, di ba kay ang lulo ni Noah si Methuselah man niya. Mao ni siya papa ni Methuselah. So Anak? papa Papa. ni Methuselah kini si Enoch. So ang ibutang lawa siya sa Ginoo. 300 years ko na siya nag-walk siya sa Ginoo nang walk by faith or misalig siya sa Ginoo ba. So mo nang ingon siya diri. Gikuha sa Ginoo so that he did not experience death. Ingon niya. He could not be found because God has taken him away. For before he was taken, he commended as one who pleased God. Himuot niyo kayong Ginoo niya kay. Kuan man kay siya. Sunod niya sa mais Ginoo bitaw. So ato din topic nung una about this is a faith. Unsa nang faith? Unsa nang faith mi kay? Ngan sa tao? Di uy. Unsa nang faith? Kuno na, kit, unsa nang faith kit? Unsa nang faith? Kuan ka. Basta mo tuod jud ka kuan maayo na mahitabo. Tabo. Unsa nang faith tres? Pagsalig. Ikaw Jim, unsa nang faith? Magtuo in English sa pagtuo, believe. Di ba? Faith, ang usa ka example ng faith kana bitaw. Nituo ka na hangin? Nituo ka na kay nakakita mo sa epekto sa hangin. Wa ka kita sa hangin kaya ni ba? Wa kita pero bilog-bilog kung sa ninaw. Di ba electric pa? Wa kumuto pa rin inana ko ng presensya sa Ginoo na bisag kuan siya di mo makita pero ma-feel nimo yung presence. So say means la way Ginoo kay kita Ginoo. Ano nang uban? Di ba? Ginoo tuong na Ginoo di mo kabugas ana. Ano yung uban? Ang uban nagpag-Ginoo sa sila kay part kuno sa ilang life na naa sa Ginoo balance ba. Career nya, spiritual life nya na bitaw. Pero wala lagi seryoso ang Ginoo nga lang makahatag lag something, makadunit sila something, feel nila kanang ilang gibuhat. Mao na makaingon nga
makapahimaya sa Ginoo. Although malipay Ginoo, depende man kung takibaw sa intention sa ilang kasing-kasing. Basta hindi sineryoso po ng ilaha ba, no? Pero kung uban, kung ang imong intention para lang ma-please nga makita nga Diyos nun ka, pero sa tinuanay wala kay relasyon sa Ginoo, luoy ka. So yun siya. And without faith, it is impossible to please God. Di ba? Kung sa may Bisaya na lang, masahar ko na din Peter, ulit ka na mabasa Bisaya. 5 5 to 6 lang. tungod sa pagtuos si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagkamtam sa kamatayon og siya wala hikap lagi kay ikuha man siya sa Dios. So wala pa siya kuha siya pahimatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Ug kung walay pagtuo dili kayo mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kaya bisan kinsa nga magduol sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa ug nga siya magapabalus sa magita kaniya. Mahingon niya, digi ko na mahimot ang Ginoo. Kay kung wala kay pagtuo naa siya, wala kay pagsalig naa siya, dili sa mahimuot. Kay requirements man niya. Because anyone who comes to him must believe. Yan ang mutuo nga ni exist siya, naa siya, di ba? Di lang kayo nga tuo lang ta kay mao may gitudlo simbahan. Or tuo lang ta kay mao may gisulti lang mga magpapa. Mutuo ta kay mao man alam ta istorya ha bitaw. So mo nagingon nga imposible kay mahimot ang Ginoo kung dili mo mutuo nga naa siya, ni exist siya. Kay mo may gingon sa Bible, oh, ingon siya, it is impossible to please God. Kinahanglan anyone who comes to him must believe that he exists and he rewards who earnestly seek him. Katong mga nagkuan gyud naningkamot nga maduol niya, nangita niya, iya gyud i-reward, magingon niya. Sa ato pa, bisag-usapan pa rin ato kaampo. Ya, kung magunahon na lang ta nga Ginoo, duha kag naabay Ginoo. Wa gyud po useless yun siya. Kailangan na requirement mo tuo ka na naa siya. Kaya umingingo lang ka nga, mukuan ako kay mao may gingo lang mga papa. Apil ako. Kuan ka nang si tawag ani kining devotion o Bible study, masuko lang di ko mapil. Pero ikaw gyud imo man personal relationship sa Ginoo. Maningon siya nga usa ka requirements nga makapahimuot niya. Labi na gitong gustong muduol sangpit niya. Kailangan mo tuo ka nga ni-exist siya. Kung di ka mo tuo nga naa siya, useless ang yung pag sige istorya nga na Ginoo niya. Ikaw din mismo ka mo tuo. So as Christian, mo tuo kita na Ginoo, maom na requirements. Ya, pareha sa hangin, ako ingon ba? Wag kita sa hangin, pero kita ka sa impact, di ba? May kusuga tong hangin na, pero wag nakakita sa hangin, di ba? Ang ilan na makuha, wind direction na. Kinaas lagi kuha ang mga aparatos na musukod ang wind direction. Pero wala lang kita physically, nga picture ni mo. Nga raw, hangin no, paingon si kusugayo. Hindi na makita, di ba? Kung makita na mo ang hangin nagpaingon, siguro na ikuyog nga aso, kakita ka kinae something nga kawan. Inana. Sumaw sa nang Ginoo, wag ka kakita. Pero maka-feel ka sa iyang presensya. Labi na yung diya si mong kinabuhi, kung maglakaw yung sa Ginoo. Di mo ka pasagdan sa Ginoo. Kaya ningon dito, di ba gabi itong topic nga kisa itong mukha niya, mas-safe yun ka. Ya kung mahadlok ka, mahimo na nung kang malitag, magbuhat og lutan, kung ito gabi no. Sumaw ni karon gabi na sa faith. Kinahanglan you walk by faith yun. Salig ka sa Ginoo. Pero kinahanglan gamiton sa imong wisdom nga. Kung nagitagaan na di ka sa Ginoo og something, di ba? Nabuhaton nimo. Para nang subara sa gaysa ka ingong faith kay sa Ginoo, huwat gyud sa Ginoo may muluwas niya. Atong istorya nga naglunop ng maayo milabs, nung una istorya. Naglunop ng maayo taas na kay tubig, tagahawak na. Ngayon ay sakayan ni dool niya. Sakay diri kay kaning malumos ka. Ingon din siya. Maghuwat ko, luwason na ko sa Ginoo. Abot ng tagaliog, saka sa atop, tagaliog na tubig. Niagi ang barko. Sakay diri kay hapit na makuan. Ali ko, maghuwat ko nga luwason sa Ginoo. Pagsunod, helicopter gini adto niya.
Dali nga rin, kilwaso na yun sa nagtalutaw na siya nga ito, wala, langoy-langoy na siya sa baha. Di kaya po, huwat siya kalusan sa Ginoo. Yeah. Istorya naman na ito, sample na siya ba. Karang may pag-ato yung Ginoo, yung Lord, di ba na-promise mga ka na ako nga, imo kong luwason. Ito ba ang Ginoo? Tulo ka buka kong ipada dito nimo, sakayan, barko o helicopter, huwag kang sakay. Nag-expect di ka nga ako, yung mga nimo maluwas ka. So ang Ginoo, mangita sa sig instrument. Wata kibawon si pamaagis Ginoo bitaw. Posible nga, pare nang uban maano yung kalidag padpad sa plane, di ba? Kaingon kita mo gipunit si Ginoo ibutang sa plane. Pero yan ana ba mga instrument mo provide ang Ginoo instrument mo luwas mo na maka-feel ka sa presence sa Ginoo ya. Kita na ba usahay ang mga tao sa problema kay once nga magampo after og ampo puti layo pag yung problema magampo sa mayo patan sa inyo eskwela no. Ampo my Lord, may tag makatubag ko sa akong presentation dito. Okay ra, ma-perfect, kung akong grado. Pagkahuman ni mo presentation, gingnan ka sa teacher nga, mayuhan ni mo day, oy, dong, maayo ka sa mong present dong. Or yung mga amiga, mayuhan ni mo. James, oy, mayuhan ni mo. Kit, oy, Trish, ana. Ingon din ka, nga, ako na guni. Tuon gugo. Hambog na ka. Wala na ni mo. Pero ang imong ipangayo ang kusog ato, nga may successful siya, Ginoo. Dapat, ang una gini mong buhaton is magpasalamat din ka sa Ginoo nga Lord thank you kayo ha di mo gyud giluwas sa tabangan gali so inaana na siya so dili ingon nga kuan kinahanglan faith di ba believing the things na wala nang makita pero nahibaw kang naa mo na faith mo na pasabot niya believe kang may tabo na siya wala ingon nga mubalik ang Ginoo by faith mubalik ang Ginoo kay mo may gisaan niya by faith luwason ta sa Ginoo sa kalisod di ba mao may gisalig. Wa ta mo kakita, wa ta ka o patako pero nagdahom og ituot nga ayan ang buhaton. Mao sa faith, mao na gusto sa Ginoo nga. Mao na makapahimuot sa Ginoo. Nga imposible ko na kayo nga moduol kanya, di ka mo tuon i-exist eh. So mao na yung iwan. So mao na yung topic itong faith.